Go! Pagitaan mo si Tanta! Pagitaon? Ikaw di balita? Kapoy naman ikaw? Sa ato pa, plastik na day katito tanan. Unya ka sa mga karon. Okay ra, kaysa magsabay-sabay ko ng plastik ka tao. Nagtuo kong palangga ko. Go! Pagitaan mo si Tanta! Pangitaon? Ikaw di pangita? Ikapoy naman ikaw? Dili di ka gusto makita si Tanta eh! Siyempre gusto ko mangita. Pag umangko guna ko na. Ang ako lang, di ko gusto mag-uban-uban ka. Samo kay sa kong pananaw. Concern na maguba para sa inyo ha! Concern ang naon nimo. Di na ako makita sa mo si Ethan. Kumakitaan ako ng naon nimo. Sakita po yung mga istorya ni mo eh! Masakitan ba dahil ng naon nga? O sa email pa ba? Naka-full items na ka. O isa pa. Unsa mo tong video-video ni mas kuha? Nag-update rin ko sa uyab na ko na taga-butay na magpakawag iro. Una pa kaon kang iro. Manong videoan man ko nimo? Nakaluko ka sa kuha? Basagaw, basagaw! Di ko gusto samok. Dili man mo kailangan ng utabang. Mulakaw na ko. May iro dere. Kanding mo na. Tan! Ya? Kabalo ko Tan! Nagipangita ni mo imong tito. Oh, gusto na nang makitaan si Tito. Kamu, nag-uban man mo. Asa di siya? Nya ikaw, nagunsa makadriya. Usa rin tanaw ni sa kuha. Nakita? Malamang, naglingkod. Asa lagi si Tito ba? Asa imong tito? Nasa lugar na wala ka. Tanong tubag ba? Mauna Tan! Nangutana ako taro si mo ha. Di ka mo tarong tubag. Nakaron, nabalsan ka. Kasi Phil. Magseryoso ka ba? Asa dyan na si Tito? Seryoso ko pirmi. Siya ra may wipake. Eh sabi, lainan mo na mo sagboy ay. Di mo ka ngayon. May pagmulakaw, makasamot mo na mong naong kalaay. Asa makatan? Mulakaw, pangitaan ako si Tito. Bago ka mulakaw, aminawas ako. Na ako'y pagkita ni mo na video. Ha? Tanawa. Go! Pagitaan mo si Tanta! Pangitaon? Ikaw di pangita? Ikapoy naman ikaw? Sa ato pa, plastik na day katito tanan. Basta mauna na, ipakita ko si mo ha. Kunya asa maka ni karon. Patay mo dito, dili na kanya pinangga. Okay ra, kaysa magsabay-sabay ko ng plastik ka tao. Nagtuo kong palangga ko. Kagamay sa kalibutan. Syaro din ako sila makitaan.